1, 2, 3, go. Hi, bye. Itago lang ko sa ngalan nga Ronnie. It was a Friday night. Katagay mi kauban sa kong barkada. Na ako'y uyab, og dugay na mi. I love her so much. I really do. Never ko nakunahuna nga mag-cheat niya. But that night, nakasala jud ko. Nakalimot ko nga na ako'y uyab. Hubog kay ko ato. And I had sex with another girl. Ug hantod karon wala kabalo akong uyab ani. It haunts me every day. Sometimes I can't look straight in her eyes. Wala na ko tutuyua, pero nahitabo na. Gusto na ko istorya ang tinuod, pero mahadlo ko kay kabalo kong mawala na iyang salig na ko. Ug kabalo ko nga masakitan kay siya tungod atong nabuhat na ko. Will I keep it as a secret na lang hangtod sa hangtod? O kinahanglan nga maging honest ko ug istorya na lang nako niya ang sayop nga nabuhat nako. Pero dili ko andam sa worst na mahitabo. Dili ko gusto nga mawala siya nako. I know in my heart na siya na ang the one for me. That one time nga nakalimot ko nga nako'y uyab tungod sa kahubog ug sa tentasyon sa kadyot nga kalami. Nabuhat nako ang dili dapat buhaton. Nagmahay na ko kayo. For now, you can call us a perfect couple. Ang among away, normal rang away sa usa ka relasyon. We are both happy, kontento mi sa usag-usa. I can see her as my future wife already. Kung ikaw na sa akong sitwasyon bay, sa'y buhaton nimo? Itago na lang ba nimo? Or isulti ni mo niya? Or sa mga readers or listeners na mga babae, unsay bahato ninyo? Or unsay ma-feel ninyo about ani nga sitwasyon? And to my lovey, I'm sorry. I won't give any excuses anymore. Sayop doon ako. I'm very, very sorry. All I can do right now is to be a better man. I love you more, loving ako.